so special to me, and I can't help but stay, lying right beside you, brushing out all my blues. And it swings me like an angel, flying softly to the sky. You make me feel like a baby, hearing sounds of lullabies. SJTI2 Infinite FM. Yamog sa kabuntagon. Yamog sa kabuntagon. Not all that bad, my friend. Ang atong kinabuhi nining kalibutana, walay kasiguruhan, puno sa problema, kasakit o kagulanan. Dungganon ka man, kusgan, og imong naangkon ang tanang butang ni ini nga kalibutan. Apan, ang imong kinabuhi do nagihapoy utlanan, og ikaw mo atubang sa hugmanan. Busa, samtang buhi pa ikaw, hatagig panahon ang atong labaw magagagahom, pangalagad og tinarong, aron ikaw mamatarong, ug aron imong maangkon ang kinabuhing dayon. Yamog sa kabuntagon. Yamog sa kabuntagon. Tulumanon nga magapahinumdum ka nato sa atong katungdanan, samtang ania pa kita sa kalibutan. Yamog sa kabuntagon. Paminawa ang mga huni sa alawiton, nga magkahatag ka nato kadasigon. Ingon man ang mensahe sa pulong sa Dios, nga kanatong tanan magahatag og paglaom ni ini nga kalibutan, nga luyo sa kalisod, problema, kasakit ug kagulanan. Duna kitay dangpan. Yamog sa kabuntagon. Yamog sa kabuntagon. Ug karon ania ang inyong magsusulti. Come to me, and I will give you rest. Okay, kala kumustag, mayong nga buntag, mayong nasab nga pagpaiguban din sa ito nga programa Yamog sa Kabuntagon. Galanin nasab si Pastor Nel, magapaiguban nasab kaninyo sulod sa usa ka takna. Alan nasab sa paghisgot sa mga mabulawanong pulong gikan sa balaan nga kasulatan. Nga kini mo'y magiya sa matag usa ka nato ug may mahimo nga magpayamog, magpabugnaw sa atong tibok nga adlaw, sa ato nga pagkinabuhigala ibabaw nining kalibutana. Dagkutag pasalamat sa Dios sa kagayon nga itong nabatnan tungod kay iyatang giproteksyonan sa tibok gabi sa itong pagpamahulay o kagipadangat kita nining buntaga higala para nasab sa pagbuhat sa atong matag usa ka mga buluhaton aron sa paghimaya pagdaig ngadto sa atong labawng makagagahom. Sa ngalan sa kitibuang puwersa sa Seventh Adventist Church Local Conference Iglesia Adventista del Séptimo Día, labi na usab sa atong kinatibuang management sa atong istasyon sa NBS nung lading broadcasting services, o labi na sa atong management and staff, higala atong CEO Sir Jimson G. Broma Mundido, ang atong General Manager COO Ma'am Girlie Maglangit Mundido, ang atong Legal Counsel Attorney Ronel Inot, Attorney Baldomero Boy Baliling Fernandez, Attorney Arman Bindalian, ang atong Network Manager higala Sir Yunel Rodriguez. Usab sa 90.1 din sa Butuan higala ang atong Station Manager Sir Nico Fernandez Casal, o sa 100.1 dito higala sa San Franz Sir Runil 5, o dito sa bigala sa 94.3 nung lading NP Radio Sambuanga Sibugay. Ang igihandol pa higala ni Tito Bal. Okay, sa mga nagkaka-hook up higala ha, kumusta mayong buntag, mayong pagpaiguban nga kaninyo, no? Dito sa may San Franz, mga kaigsuunan na to sa San Franz, kumusta man mo higala? Nga nagapanikay-sikay na, nagamonitor na nining sayong kabuntagon. O dito sa balikan higala sa Sambuanga Sibugay, Ipiligala. Kumusta mong tanan?
O labi na diri sa Butuan City, no? Sa tanan nga mga nagapaminaw, nagasubaybay kanunay dinhi sa atong programa sa matag buntag. No, sa mayong buntag sa atong mga kaubanan dinhi sa atong estasyon ni Gala, no? Sir John Lloyd, good morning. No, sa atong kapartner higala kada sugod sa atong program. Naagid siya kanunay nagasubaybay, nagapaig-uban kanato. No, sa to pa mga kaubanan higala, no, si Sir John Tanyara naasab din higala. No, nagtuko nga ang ato usab nga mga kaubanan ini mga takna hinahina na usab sa pagpanikay-sikay para mo padulong na usab dinhi sa pag duyog ora pag-duty sa matag usa ka mga buluhaton, no? Siguro si Sir Nick nagbiyahe na usab karon. Og lang si Sir Ivan, good morning dahil Sir Ivan, no? Sayo kay nimo mata si Sir Ivan. Og si Sir Jasper, maayong pagpaminaw, maayong buntag. Usab mayngon man kay Sir Chris, no? Okay, gala pa rin ta sa unahan, sa dili pa nato ipahigayon ang pag-ampo alang sa ato nga pagsugod, sa ato nga pagpakig-uban, o sa kaawit atong ipabati nganhay kanatong tanan, alang sa atong pagpamalandong, awit nga naguluhan, labaw gayud ka. Diyos, ang kinabuhi ko, ihanag ko kini kanimo.
Okay, galawang gidapit ang katilingban sa pagduyog alang sa ito nga pag-ampo. Dalaygon mahimayaon nga Dios nga manamo nga nakasalangit. Dios nga labing gamhanan tagi ikaw sa mong kinabuhi. Nainintak na kami nagapasalamat nga na kanimo sa bubayguban kanamo. Sa tibok gabi sa pagpamahulay, imo kami giproteksyonan, gipadangat nining sa iyong kabuntagon. Salamat sa imong giya, O Dios. Nagalaom kami ikaw magapasaylo sa matagusan na mo kamakalapasan, sa pulong man sa buhat sa unana sa pagi sa pagpakasala. Pasaylo kami, aron ang pag-ampo, dilim imong kawang utak ikaw, magadawat niini. Samtang kami magaton sa iyong pulong, tayo kami sa nito nakaalam sa pagsabot nga mahimo kining giya, nga mong masabtan ang mga pulong sa yano gahapsay, O Dios. Nga mahimo pagtulunan sa pagpaabot sa pagpadayag ning kalibutan na. Nagalaw mo sab kami ikaw magabindisyon ng magapanalangin ka na mo. Hilabi na nini nga istasyon, panalangin ni kini O Dios nga kini magmabungahon, magpapadayunon, pinagi sa mga produkto nga ilang gina-offer ngadto sa mga katawhan. Ipakita ang imong milagro gahom nga ang kaayuhan ilang mabatnan. Aron sa ingon niya na O Dios, kining istasyon na mulambo pa o maabot pa ngadto sa mga dapit nga naikinahanglan sa imong pulong. Kay Jimson G. Brumamundido, ban sa iyahang kapika sa kinabuhi. Ma'am Girlie, ban sa iyang pamilya, ikaw magapanalangin kanilang tanan. Aron sa ingon niya O Dios, nga kini nga buluhaton magmapadayonon pa pinagi sa imong tabang, nga imong gipaabot ngadto kanila. Uban kanamong tanan, hiusaha kami O Dios nga sa mga tubangan. Amo ka nang itugyan nga na kanimo, nga kining tanamong gipay dili makawang uban sa kapasayloan sa mo salamo kining madawat. Tungod lamang sa ngalan ni Kristo ang personal bugtong manluluwas. Amen. Okay, gala, padayon ta sa unahan sa ito nga pagpaiguban din sa ito nga programa, Yamog sa Kabuntagon. Kumusta mong tanan mga kaikigsunan ha? Pahilo na. Pwede ka mo makahimo sa pagduyog sa ato nga programa, pinagi sa inyo nga pagpaiguban din sa ato nga cell number mga higala ha? Pakipaabot sa inyong mga mensahe. Aron usab nga atong masayran higala no kun din man kamo napahimutan karon nini mga taknaan nga nagamonitor sa atong nga programa, makahimo kamo sa pagpaiguban pinagi sa inyong pag text atong text line 0950-620-5679. Usbo na to higala 0950-620-5679. Okay, diyan ninyo ipaabot ang inyong mga mensahe aron ato kanang hatagan og pagtaga-higala dinhi sa ato nga pagpakiguban. Sulod sa usa ka takna no, usa ka takna ta makiguban kaninyo mga kaigsuonan aron lamang pagpaambit sa mga mabulawanong pulong sa Dios gikan sa balaan nga kasulatan. Sa ato nga nagamonitor sa ato nga Facebook higalan sa Nunglading Infinite Radio sa 90.1 higala ha. Pakipaabot sa inyong mga mensahe aron nga sa ingon niya na higala mahatagan na itong pagtaga-higala din sa ato nga pagpakiguban. Okay, galang sa itong nga pagpaiguban, padayon ta sa paghisgot, sumala sa itong nasugdan higala nga gitunan no, sa atong nga pagtuon sa pulong sa Dios. Din atong gisgutan higala dinhita sa ikasiyam nga sugo. Sa rason higala nga atong gitunan ang gitawag nato higala o mensahe sa tulo ka manulunda. O gania pakita higala sa unang manulunda pa ang atong gisgutan. Nga nagisgot sa unang mensahe, sa unang manulunda, wala lain kundi ang pagkahadlok sa Dios. O gato ni siyang pisa-pisa mga kaigsunan, no? Sa pagtuon, kining pagkahadlok sa Dios. Nga naman tungod kay dili lang kay basta pagkahadlok lang, kundi dunay dako nga katuyuan.
nganong gitagaan tag mensahe mahitungod sa pagkahadlok ngadto kaniya. Ngano man tungod kay diha day sa pagkahadlok ngadto sa Dios mga higala, diha ta magsugod og kaukab or kaabli ang atong hunahuna sa mga maayong butang nga kini may kalambigitan higala sa katuyuan nganong mahadlok ta sa Dios. Dili sa pagkahadlok higala nga matud pa kanang giingon nila nga magka-anxiety ka or magka-nervyos, dili na nga paagi sa pagkahadlok higala, kundili sa pagkahadlok sa pagbuhat sa mga butang nga kini gika ligot-gutan sa Dios. No, muna nga paagi higala sa pagkahadlok nga gisgutan sa balaan nga kasulatan. Og kini nga kahadlok higala mosangpot ngadto sa pagbato natog kaalam. Nga kining kaalam higala mo ay maghatag ka na tugiya nga mahibalo kita kung unsa itong maayo nga pagabuhaton. No? Atong ginabalik-balik higala sa pagpasabot. Ang Proverbio Kapitulo 1, versikulo 7 nga pinagi sa itong pagkahadlok ngadto sa Dios. Diha ta makabaton og kaalam og Salmo Kapitulo 111, versikulo 10. Unya diha mo resulta makaigsunan nga kung dili nato na gamiton nga kaalam tungod sa itong pagkahadlok ngadto sa Dios. Ang resulta, Oseas 4:6, laglagon ta sa Dios. Diba? Sa to pa naagyoy sangputanan, no? Nagi sangputanan higala unay padulngan kun ugaling mga higala dili nato masabtan, masayran kuno sa tong buhaton sa mahadlok ta sa Dios, no? Muna atong timan-an mga kaigsuonan. Muna nga pinagi sa pagkahadlok ngadto kaniya mosangpot nga magtuman ta sa iyang kasuguan. Ecclesiastes 12:13 ang tanan nadugog na kahadlok ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao, no? Naaday ti katungdanan higala. Muna nga diha sa pagkahadlok ngadto mahibalo tag unsay atong katungdanan, no? Unsay atong bulohaton nga kini mo'y maghatag ka na tugiya hilabi na sa ato nga pagpag-alagad ngadto sa Dios, no? So muna nga dinhi ta nagtuon higala mahitungod sa ikasiyam nga sugo nga dili ka magsaksi og bakak. Oh. Kining gisgutan makaigsunan nga dili ka magsaksig bakak batok sa imong isig ka tawo. Oh, muna nga atong tun-an kayaron nga sa ingon niya na higala masabtan pagyud nato kung sa unsang pamaagi nga kita makapamakak, no? Muna giingon higala nga sumala pa sa Zacarias, sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod gayud ngadto sa iyang isig katao, no? Sa to pa kun unsay tinuod kinahanglan mo ra gyud atong isulti. Zacarias 8:16, no? Nga kun unsay tinuod mo ra tong isulti sa tong isig ka tawo sa matuod gayud, no? Pag dili tinuod mga higala ayon na lang to giapil pagsulti kay alanganin man to, no? Maningon og ayaw pag itugot nga may tawo nga diha kaninyo magalalang og daotan nga sa sulod sayang kasing-kasing batok sa iyang isig ka tawo. Og ayaw paghigugmaa ang pagpanumpa sa bakak, no? Sa to pa kinideng pagpamakak di makaigsunan related po din nga dili malikayan nga doon na po'y pagpanumpa nga mahitabo, no? Kada bang makapanumpa ta makaigsunan munang kung magisgo ta og pagpanumpa mga higala gitagaan gyud tag idea pamaagi sa Dios, gitagaan tag mga pasidaan sa Dios sa matag usa kanato nga kun mahimo, no? Kining pagpanumpa mga higala dili gyud nato buhaton, no? Ngano man makaigsunan kay malagmit nga basin og dili mahimong matuman ang resulta mga kaigsuonan makasaksi ta og bakak, makahimo ta sa pagpamakak. Ngano makahimo ta og pagpamakak? Tungod kay ang atong gipanumpaan dili man wala man nato tumana, no? Muna kining pagpanumpa usa ka delikado makaigsuonan. Ngano man musangpot kini sa pagpamakak, no? Muna nga
Pero dili nato ikahibulong kay kini usa ka dako kayo nga responsibilidad mo hinungdan ang tao manumpa gayud. O manumpa gyud ang tao labi na sa pagpangatungdanan. O tanawan ng atong mga nangatungdanan sa atong panggamuhanan. Bisan asa ta mga tungdanan mga higala papanumpaon juga. O nganong papanumpaon ka sa dihang mga tungdanan ta? Para lang gyud nga imo jong ato yung tumanon. Ato yung tumanon. Kana bang ato yung mahimong responsibilidad. Mabitang gingon sa Numeros 30 versikulo 3, ang tanan nga panaad o ang tanan nga panumpa nga nagahigot sa pagsubo sa kalag, no? Sa to pa kini ding pagpanumpa day makaisunan usa ka pamaagi sa paghigot, no? Kada bang gihigtan ka nga kinahanglan nga imog yung buhaton, no? Mabitaw nang diha ang pagpanumpa makaisunan. Usa na siya ka pamaagi nga makasaad ta nga ato yung tumanon. Mo nang diha sa kaminyoon. Diha sa kaminyoon manumpa juga nga imo bang dawaton, ano man na. Imong kapika sa kinabuhi, sa kasakit o sa kalipay, no? Gipapanumpa ta diha higala sa kaminyoon. Ang resulta, mo ingon jud ka nga pastor, pader, no? Saman as may nagkasal nimo. Ang resulta, manaa jud, no? Ngano man makaigsunan kay kwa man na siya, higot ang kaning kaminyoon makaisunan, higot man ni siya. Dili man ni pwede nga kung akong kaya, pastor, okay, mag-uban mo, pero di na ako kaya, di na po ko. No? Muna yung dili ka manumpa, na di po musugot ang babae, no? Di ka manumpa, di ka makigsaad, nga, makiguban ka niya sa kasakit o sa kalipay. Muna nga, kinahanglan, nga kung unsa tong gisulti, ato yung tumanon, ngadto ngano makaigsunan tungod kay kini usa ka pamaagi makaigsunan nga gihigot man ni sa tua, no? Munang aton tumanon nagsaad man sabta kinahanglan nga atong himuon nga kini makapahimuot ngadto sa tong labawng makagagahom, no? Muna nga bitaw nga sa balang kasulatan, no, dinhi sa atong gisgutan mahitungod sa dili ka magsaksi og bakak ngadto sa imong isig ka tawo, ang resulta mga kaigsunan nahitabo nga si Salmista David nakasulti sumala pa sa 116 versikulo 11 sa Salmo, nakahisgot siya nga bakakon ang tanan, no? Nganong nakaisgot masig bakakon ang tanan bisan sa Roma 3:4 gisubli ni Apostol San Pablo, no? Sa unsa dayng pamaagi, daghan day pamaagi mga higala nga makapamakakta, no? Una-una kini pagpanumpa nato, no? Kung dili nato tumanon unya kay halos tanan basta musulod sa kaminyoon makapanumpa man. Na karon kung dili nimo tumanon imong saa dito sa kaminyoon, di ang resulta makapamakak. Ngano man mga higala, nganong makapamakak man, tungod kay do na may gipakigsaaran niya pagkahuman dili man tumanon. No, muna nga unsay buhaton nato, kinahanglan nga kun unsay atong gisaad ato ginantumanon mga kaigsuonan, no? Aron nga ang Dios mahimaya nato makaigsuonan, no? Munang dunay mga tambag, no? Unsa may mga tambag mga higala? Ecclesiastes kapitulo 8 bersikulo 2, gitambagan ko ikaw, bantay ang sugo sa hari o kana sa pagtagad sa panumpa sa Dios, no? Bantay ang sugo, di ba? Kindi ding pagpanumpa makaigsunan usa ka pamaagi nga bantayan nato ang sugo sa Dios.
No, unsa man ang sugo sa Dios, muna tong gisgutan, ikasiya mga sugo naman ta nagisgot karon. No, mahitungod sa kasuguan sa dili ka mamakak, no? Dili ka magbakak, dili ka magsaksig bakak batok sa imong isig ka tao. Munang abisan ang Dios, doon naman siya panaad, ngadto siyang katauhan. Doon naman siya saad. Niyang iya mga saad, iya ginin tumanon. Kung ato pong tumanon, ang ato mga kaigsuunan nga buluhaton, no? Ang ato nga buluhaton, no? Muna'y atong timan-an mga kaigsuunan. Kay usa kini ka pamaagi nga ang Dios dili gali siya magbakak sumala pa sa iyang gipamahayag, no? Unsa gingon sa Dios makaigsunan, Números 23 bersikulo 19. Ang Dios dili usa ka tawo nga siya magbakak, ni anak sa tawo nga siya magahinulsol. Siya nagasulti og dili ba siya magabuhat ni ana, kung siya magapamulong og dili niya kana pagatumanon, no, sa kapangutana. Munang unsay isulti sa Dios, iya ginantumanon. Hub 6:28. Busa karon busa karon ikahimuot ninyo ang pagsudong kanako, kay sa pagkamatod ako dili magbakak sa inyong atubangan. Sa to ba? Dili siya magbakak sa atong atubangan. Muna ang pangutana, nga naman nga nakasulti man si Salmista David nga ang tanang tao bakakon. Naday mga rason, naday mga hinungdan, mga kaigsuunan nga posible, makaingon tayo galag posible, kaya nga naman dunay mga punto sa itong mga karakter nga wala ta nakabantay nga nakapamakak na daita sa atong isig katao. Wala ta makabantay. Nganong wala man ta makabantay mga kaigsuunan? Tungod kay hilabi na diha sa relasyon. No? Pagbati. Diha sa mga pagbati, kung atong hinumduman, naman gingon sa Proverbio Kapitulo 10, versikulo 18. No? Unsa may gingon sa Proverbio, na gipasidaan ang balaang kasulatan. Unsa gingon? Kadtong nagatago sa pagdumot adunay bakakon nga mga ngabil, ug kadtong nagapamulong sa usa ka buntag-buntag may usa ka buang, nagapamulong og usa ka butang-butang may usa ka buang, no? Sa to pa nagatago sa pagdumot, no? Example, amo ni gisgutan nato ha, anto lamang padayon makaigsunan ang atong pagtuon, no? Nakay pagdumot or nakay di maayo nga pagbati sa mong isig ka tawo. Unya dili ka mosulti ngadto sa iya ha. Unya magpaasip lang ta nga okay na. Gitaguan nato higala nato pagbati, kabahin na siya sa pagpamakak, no? Kinahanglan nga isulti gyud, no? Ngadto sa atong isig ka tawo kun unsa man atong gibati para nga dili ta mahimo nga makapamakak, no? Proverbio 26 versikulo 28. Mo na siya nga ubana makaigsuunan. Nga kinahanglan musulti ta, no? Dili man na ang pagsulti makaigsuunan, dili man na nag-ingon nga nisulti ka tungod kay duna kay kasuko, dili man na sa inana nga pamaagi. Ang pagsulti nato dili tungod kay dun tay kasuko, kundi gipagawas lang nato ang atong pagbati. No? Inana mo gud ang punto ana mga kaigsuunan. Ngano man kay diha manggod ta diha manggod nga punto makaigsunan makabaton tagsala nga dili nato mapagawas ang atong gibati, magpabili ng atong kasuko, ng atong isig ka tawo. Ngano man mga kaigsunan kay lapas naman sa kanang gitawag sukod sa Dios. Unsa man day ang sukdanan sa Dios mahitungod sa pagkasuko mga higala. Episo 4 versikulo 26. Pagpakasuko kamo apan ayaw kamo pagpakasala, no? Sa to pa diha nga pamaagi dili pwede ta masuko nga dili ta makasala, no? Kato atong isulti atong pagbati nga to sa atong isig ka tawo, wa man ta nakapamakak ana kay igo ra man ta nagsulti. Ug wa pud ta nasuko niya, gipabati lang pud nato. Ang rason mga higala para dili gyud ta makasala sa pagpamakak, no?
Gisulti lang nato nga, brother, sister, narabadyo ko'y gibati sa imo. Unsa man na, Mga lagi ni, pero ayaw pag-unahon na nga nasuko ko sa imo ha. Nalang ko'y gibati ba nga gusto lang ako ipagawas. Di ba? Nga naman, o sige yun, pagpakasuko ka mo, apan ayaw ka mo pagpakasala. No? Ibutan doon nasuko ka, pero ayaw pagpakasala. Sa inyong pagkasuko, ayaw pagpasalopi sa adlaw sa inyong pagkasuko. Di ba? Kung masuko ta mga higala, dili na to pasalupan ng adlaw. Ang pangutan na nakasala day ka to sa pagpamakak, ang gisulti raman nimo ang tinuod. No? So, ingon na ang instruction sa balaang kasulatan mga kaigsunan, bodeng si Pablo nakasulti nga, sa hinanali nakaingon siya nga ang tanang tao, bakakon, ngano man, kay naday gitawag og pagtago sa maong pagbati. No? So, dili maayo. No? Muna giingon nga, kung ingana na nga pamaagi, nga magtago-tago ka makaisunan sa mong kasuko, sa mong isig katao, ang resulta kadugay na maglikay-likay na ta. No? Di na taganahan mo atubang niya. Nga naman, tungod kay naaman sa tong kaugalingon. Sabi atong buhaton, ang atong buhaton para atong malikayan, na may mga pamaagi god, atong dumtan. Kinsa man atong dumtan ang ato bagi kasukan? Salmo 97 versikulo 10. Og kamo mga hinigugma kang Hiyuba, dumti ninyo ang dautan. Unsa tong buhaton makaigsunan? Atong dumtan ang dautan. Kung magdumot na galit ang dautan mga higala, ang resulta mulikay tas dautan. Adili gyud ta makabuhat og dautan kay mulikay naman ta, no? Sa to panade pagdumot mga higala nga gialaw o gidawat sa Dios kining pagdumot ngadto sa dautan. Mo na mga instruction sa balaang kasulatan mga higala nga nahimo na tong guide, nahimo na tong giya pagtulunan sa matag usa kanato. Aron lamang gyud makaigsuonan makalikay ta, no? Kay kung dili man gud pud ta masuko makaigsuonan, dili man pud na maayo. Sa balaang kasulatan makaigsuonan, kay ang Biblia kumpleto ba ni sa pagpasidaan. Kung di pud ta kabalo masuko, bisag kabalo tang mali, wa gihapon ta mobati kasuko. Kaya ang kasuko man gud dito man gud na magsugod sa mga kamalian. Na mga bali nga nabuhat. Sito pa dito magsugod nga masuko ka kay no na may mga mali nga nabuhat mga higala. So ang resulta kung bisag mali, dili ta mo bati makaigsuonan sa gitawag nato og pagkasuko, dili pod na maayo atubangan sa Dios, no? Dili pod malipay ang Dios niya na makaigsuonan kay part man na sa pag-tolerate mga kaigsuonan sa kamalian, di ba? Yahang itolerate ang mali ba? Ato bang itolerate ang mali ba? So dili pod na maayo atubangan sa Dios, no? Unsa may gingon sa Dios anak nga bahin mga kaigsuonan? Unsa gingon sa Proverbio kapitulo 14 bersikulo 17? Siya nga dili masuko magahimo sa kabuangan. Laliman ka na mga kaigsuonan. Di po ta kabalo masuko, atubangan sa Dios, bisag mali. Dios ay may mahitabo. Kabuangan sa atubangan sa Ginoo. So, grabing Biblia, no? Muna ang punto mga kaigsuonan, nga dili lang gyud nato mahimo, no? Kining gitawag og pagpamakak. Nga naman, tungod kay usa ka dako kaayong salaod, no? Atubangan sa Dios. Kay kabahin siya sa paglapas sa napulo kasugo. So kining kasuguan, atong gisgutan, kini ikasiya mga higala nga di ka magsaksig bakak, ato lamang gitun-an para pod nga maawerta, no? Sa to pa, diha day sa paagi nga nagtago ta sa kasuko sa tuisig ka tawo, di ta mosulti ngadto kaniya kabahin di ay na sa pagpabakak, no? Kabahin. Okay nga naman, wala na to gisulti.
Naunsa pa man mga kaigsunan, kana mo ingon ta ba kaigsunan nga wala pud tay sala. Pagpamakak pud gihapon na tubangan sa Dios, unuhuan uno Gs. No? Moingon ta mga kaigsunan nga wa tay sala, no? Dili pud na mao. Unsa pa mahitabo nato ana mga kaigsunan? Mahimo pud tang bakakon at tubangan sa Dios. Ingon sa dinyo, kung moingon kita nga wala kita makasala, siya gibuhat nato nga bakakon o ang pulong wala dinhi kanato. No, sa to pa, wala po ang pulong sa Dios kanato. So daghan day mga rason, no? Daghan day mga katumanan ning pagpamakak mga kaigsuonan. Hilabi nasab, no? Sa unsa naman po nga mga pamaagi, kanang giingon sa 1 Juan 2:4. Ang nagapamulong ako nakaila kaniya ug wala magbantay sa mga sugo kini siya bakakon ug wala ang kamatuoran kaniya, no? Moingon po ta makaisunan yan, nahigugma man ko sa Dios. No? Nang pangutana, unsaon na to pagkaila nga kita nahigugma sa Dios? Mutong atong gitun-an, atong nilabay na to nga pagpaiguban mga higala. Atong gitun-an, mahitungod sa gugma na to ngadto sa Dios. No, moingon ta karon nahigugma ta sa Dios. Ang pangutana, unsa ilhanan? No, nagbuhat kog maayo. Sa banya klase nga maayo kay kini ra bang magisgot tag maayo makaigsunan. Daghan bi klase nga sa balang kasulatan dili biya kay usara ka pamagi ang pagbuhat og maayo. Moingon ta nahigugma ko sa Dios. Unya unsay magibuhat? Nagbuhat og maayo. Unsa nga klase nga pagkamaayo? Ngano man kay ang pagkamaayo mga kaigsunan ko ang Biblia may atong basahon o gitawag og pagkamatarong, doon na may pagkamatarong mga kaigsuonan nga iya sa tao ug doon na po yung pagkamatarong nga iya sa Dios. No? O kining pagkamatarong nga iya sa Dios mga kaigsuonan mo ni ang mag-recognize kanato nga nagbuhat ta og maayo o nahigugma ta sa Dios mga higala nga dili ta matawag og bakakon, no? Unsa man atong gitun-an, no? Katong nilabay higala nga gitun-an nato, dili ka magbaton og laing Dios sa tubangan ko, no? Muna itong gugmang ato sa Dios. Dili mo yokboy mo kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila, no? Sa tubad sa mga Dios. Kung tinuod nga nahigugma ta sa Dios mga higala, ang resulta dili nato na himuon, no? Nya dili mo ba gamiton ang ngalan ni Hiyubang imong Dios sa pasipala kay siya ba dili mag-isip nga walay sala nato nagamit sa ngalan sa pasipala, no? So muna iyang gisgutan nga tinuod nga nahigugma ta sa Dios kung dili nato na pagabuhaton. Katong hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa to pa kung tinuod nga nahigugma ta sa Dios, no? Unsa mahitabo? Kinahanglan atong tumanon nga atong hinumduman ang adlaw nga igpapahulay. Aron dili ta mahimong bakakon at tubangan sa Dios. Mahimo man tang bakakon mga higala kung dili na to sundon, no? Ang mga instruction. Mingka nakaila ko sa Dios, nahigugma ka sa Dios niya, wa day nato tumana ang iya mga sugo. Unsa to sa Biblia? Bakakon ta tubangan sa Dios. Makalapas ta sa napulo ka sugo nga naingon nga dili ka magbakak, no? Sa inanang nga bahin mga higala. No man ay mga gipasidaan. Hinumduman mo ang adlaw ipapahulay, no? Sa matong adlaw ipapahulay mga higala kung tinuod nga nahigugma ta sa Dios aron dili ta makapamakak. Ang adlaw nga ipapahulay sa Biblia man ta nagbase makaigsunan Sabado, no? Pahulay ta pagka Sabado munang kini nga istasyon nahimong kabahin sa usa ka modelo alang sa pagpahulay sa adlaw ipapahulay nga maong Sabado, no? So ingon ana ang punto, no? Nya dili magbuhat sa kaugalingong gusto. Kaya na mo gutay tag sa gusto mga kaigsuonan. So pagka Sabado, dili to buhatan. Mo na higugma na to ngadto sa Dios, no? Kung tinuod nga nahigugma ta sa Dios ato ning bantayan. Okay, kining sa atong gisgutan mga higala. Sumala pa sa Mateo kapitulo 23 nga ang kasuguan ato naman ang gisgutan nga
doon na jud siya pagkabahin. Mateo 22 bersikulo 37 ngadto sa 40. Nabahin gid siya sa duha ka bahin, gugma sa Dios o gugma nato ngadto sa isig ka tawo. So karon kay niya man ta nagisgot sa gugma nato ngadto sa isig ka tawo, kay ato namang naisgutan ang gugma nato ngadto sa Dios. So muna itong ginasubay-subay mga higala, no? Nga nagingon dili ka magsaksig bakak batok sa imong isig ka tawo. Oh. Unya mapamatud-an nga kun moingon ta nga nahigugma ta sa Dios, kun atong gibantayan ang mga sugo, wala gyud ta nakapamakak atubangan sa Dios. No, muna iyang ginapamahayag alang sa matag usa kanato mga higala sa ato nga pagpakiguban, gipasidaan kanato mga kaigsuonan, no? Aron nga magiyahan ta makaigsuonan sa mga maayong butang alang sa atong handom og tinguha diha sa kaluwasan, no? So kining pagpamakak delikado di kayo mga kaigsuonan, no? Nga wa ta kabalo maayo man unta atong gibuhat, pero sa tubangan sa Dios sigala nakabaka pamakak dayta. So unsa toy mga punto mga kaigsuonan nga atong gikalakbitan sa paghisgot kining posible nga makapamakak ta pinagi sa atong pagpanumpa, no? Pagpanumpa nato ngadto sa atong isig ka tawo, no? Munang dili gyud pwede. Munang ang balaang kasulatan, ang atong oo ra gyud, ang dili, no? Munang gyud sa Santiago 5:12. Apan labaw sa tanan mga igsuon, dili ka mo manumpa bisan tungod sa langit, bisan tungod sa yuta, o bisan sa lain nga mga pagpanumpa, kundili nga ang inyong oo ug ang inyong dili aron kamo dili mahulog sa hukom, no? Nganuman mahukman ta makaigsuonan tungod kay ato mang panumpaan unya pagkahuman dili din nato tumanon, no? Sa pagpangalagad ngadto sa Dios, nagtuo ko nga kita tanan once nga nangalagad ta sa Dios, nakapanumpa ta, no? Sa asa man tagabahin nakapanumpa mga kaigsuonan. Sa panahon nga atong gidawat ang kamatuoran, no? Sa diha nga atong gidawat ang mga gitawag nato mga kaigsuonan og pakigsaad sa Dios. Diha ta nagsugod nga nakapanumpa ta mga kaigsuonan. Muna nga kay nakapanumpa man ta diha nga bahin, atong sundon, no? Atong tumanon kuno sa atong gipanumpaan makaigsuonan. Kay kung dili nato tumanon, ang resulta niya na mo resulta na siya sa pagpamakak. Okay, makapamakak man jud gagwa nimo tumana ang imong gipanumpa. Yang Dios ang iyang gipanumpa, sigurado gyud iya gining tumanon, no? Di gid siya magduha-duha mga kaigsuonan niini, kay ngano man dili man siya magbakak, no? Dili siya magbakak kuno siya gisulti iya gyud tumanon mga kaigsuonan. Muna gipasidaan, no, sa balang kasulatan ngani sa matag usa kanato kabahin ning atong gisgutan mahitungod sa dili ka mag saksi og bakak, no? Naday mo ingon mga higala nga ako raman na ako pastor ka ng white lie. Napoy white lie day mga kaigsuonan. Muragwa na sa Biblia siguro, no? Nya na ay white lie. Nga naman kay maayo nga pagpamakak na may maayo ana nga bakak na gani, no? Kung natong tan-awon bakak na gani, maayo pa, no? Namigingon sa Mateo 5:33, hingdunggan usab ninyo nga ginaingon sa mga karaan, dili ka manumpa sa bakak, kundili pagatumanon mo sa Ginoo ang imong mga panumpa, no? Sa to pa, aron dili ta makapamakak makaigsuonan kun unsa atong gipanumpa ngadto sa Dios, ato gyung tumanon, no? Mabitaw kung magsulti ta makaigsuonan, moingon day ng uban nga magkita ta basin
puhon, no? Nagi word nga isumpay makaigsunan nga naman di gyud siguro. Pero di pod maayo nga og magsabot nga naamoy lakaw unya mga manlakaw ta ugma. Example, na kay kasabot nga manglakaw mo ugma. Nya mingon nga unsa man tang orasa, basin magkita tag alas 8. Og dili ka ng pulong basin magkita na way siguro basin di mo mag-abot, di ba? Kinahanglan nga doon na gyud tay barugan, no? Kaya naman makaigsunan para ba nga kahimot anta sa Dios, no? Kahimot anta sa Dios nining ato nga buluhaton ni pagpuyo ning kalibutan. So sa napulo kasugo mga higala, dirita sa ikasiyam kasugo nga nagisgot mahitungod sa dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isigataw. Walay white lie, walay black lie diha man kaigsunan, parihas ng tanan basta magisgot tag pagpamakak. No. Sa Biblia, pastor, naamay ng makak. Wala man to mingon nga katong panahon na sunda to sila kay maayo to nga pagpamakak. Walay maayo anang pagpamakak. Pag bigsi kag bakak na gyud na siya. Walay maayo diha, no? Example, pastor, ako yung makitaan niya pagkahuman, delikado yung kinabuhi, ako gede siyang itugan. Nagingon nga nara po na nimo mga higala. Kaya nga naman, depende man na sa sitwasyon. Ang pagsulti. Ayuhon lang po, diha mo sa pag-istorya makigsunan, o dili man gud pod maplastar pagsulti. Muna makapamakak jud kay di man maplastar ba? Pero maplastar lang siya nga pagkasulti, wala man kay bakak nga nahimo diha makaigsunan. Okay mo man gipahalo na makaigsunan ang pagpamahayag, no, kabahin niya ng mga butanga. So muna atong timan-an makaigsunan nga ang Dios ang Dios mismo siya ang modelo, siya ang una nga nagapamahayag nga siya mismo mutuman og dili siya kabalo magbakak. Kung unsa yang gisulti mo naging sa balang kasulatan nga paabuta lang, no? Kaya naman siya gipansulti makaigsunan nga wala pa mga tuman pero unsa may yang gisulti paabuta lang, no? Sa to pa hulat-hulaton kuyaw kay makaigsunan, no? Ano man makaigsunan kay usahay kita mangod dili ta makahulat. Ano man kay gusto na to nga pag kung unsa gali gisulti kita lang matuman dayon dili pud ingon na ang Dios. Doon na may panahon sa tanang butang. Habakuk kapitulo 2 bersikulo 3. Kay ang pananawon alang sa natudlo nga panahon o kini nagadali paingon sa katapusan og dili magbakak bisan kini malangan paabota kini kay kini moabot gayod kini dili maglangan. Di ba? Ato lang paabuton, hulaton lang nato. Ano man, kay di gyud na maglangan mga kaigsunan, matuman gyud na siya. Kaya naman sa atong gisgutan, ang Dios dili magbakak. So unsa atong himuon mga kaigsunan, hulaton nato. Kung unsay gisulti sa balang kasulatan, matuman na siya. Manang gipasidan-an ta sa Habakuk kapitulo 2 bersikulo 3, paabuta lang. No? Kaya naman, moabot gyud kana mga higala, no? Sa to pa bantayanan. Okay, moabot man gyud ay, no? Tumanon gyud na kuno sa isulti sa Dios, tumanon gyud na. Mo ningon sa Ezekiel kapitulo 12 bersikulo 25. Kaya ko masiyo ba ako musulti og ang pulong nga akong isulti pagatumanon kini dili gayud iga pauswag sa ilang panahon. Kay sa to pa kun unsa yang gisulti iya gayong pagatumanon. No? Tumanon gid niya. Okay, tumanon man unsay atong buhaton? Paabuta lang. Mo naging sa Habakuk 2:3, paabuta lang, no? Kani nga hulat-hulata lang ninyo. Inana nga bahin mga kaigsuonan ba, no? Mo na atong timan-an mga kaigsuonan nga ang Dios nagsulti sa ikasiyam kasugo dirita sa ikasiyam kasugo nagatuki pag-ayo mga kaigsuonan para gyud nga atong masabtan ug ma-emphasize unsay rason nganong mingon ang Dios sa first angel gipahayag niya
Unang message sa first angel, kahadloki ninyo ang Dios. Nga naman, diya sa pagkahadlok, diya mo resulta makaigsunan ang tuman sa kasuguan. Okay, awit tigala akong ipabati nga na kaninyo alang sa to nga pagpaiguban sa dili pa nato pagahimo ng pagampo. Awit nga naguluhan kay didto sa langit. Okay gala kung gidapit ang katilingban sa pagduyog alang sa ato nga pagampo, pagpasalamat nga to sa tong labaw nga makagagahon. Dalaygon mahimayaon nga Dios nga manamo nga nakasakitas-an sa mga langit, Dios nga labing gamahanan tagay ka sa mong kinabuhi ni taknani kami nagapasalamat nga kanimo sa pagyap iguban kanamo. Di namong naisgutan ni mga pulong. Salamat o Dios. Nagilaom kami katong mga pulong mahimo nga giya pagtulunan sa matag usa kanamo sa pag-alagad nga kanimo nga kami dili mahimapakyas. Ino nang imong giya ang mga bata na Dios ning adlaw. Protection ni kami sa matag usa namo ka mga bulhaton. Aron kami magabuhat nga uyon sa imong kabubuton o Dios. Sa banin ning isasyon kami kanunay naghangi ka magapanalangin magabindisyon. Aron sa ingon niya na Dios mapalaklag pa yung mga pulong ato sa mga nagkinahanglan niini. Musalig unag dasiga lamang kami sa pag-alagad nga nakanimo among itugyan tanan uban sa kapasayloan sa musala. Tungod lamang sa ngalan ni Kristo ang personal bugtong manluluwas. Amen. Okay, galaw lang gid kita kung oras pa lang sa pagpadayon pa sa unahan. Sa ngalan na lang sa kinapagpuwersa sa Seventh Adventist Church Local Conference o Iglesia Adventista del Séptimo Día,
Labi na sa kinitibo ang management sa NBS nung lading broadcasting services. Ang atong CEO, Sir Jimson J. Bruma Mundido. Ang atong General Manager, ang atong COO, Ma'am Girlie Maglangit Mundido. Ang atong Legal Counsel, Attorney Ronel Inot, Attorney Baldomero Boy Baliling Fernandez, Attorney Arman Bindalian, ang atong Network Manager, Sir Yonel Rodriguez, ang atong Session Manager, higala din sa 90.1 nung lading Intertedyo Butuan, Sir Nico Fernandez Casal. O dito sa 100.1 higala si Sir Ronil 5. O sa 94.3 no, sa Sambuanga Sibugay sa EP Ligala. Mayo nga pagpaminaw. Salamat sa kanunay sa inyo nga pagpaiguban. Kinanalabang si Pastor Nel magaingon nga na kaninyo. Ang grasyag panalangin sa Dios atong mabatan sa matag karon ug unya. Pag-ayo-ayo, amping ampu kanunay. The words of God can make you happy and faithful. Stay tuned and stay with God.